sa atong kapanahunan, pagkadagan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, muingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang, apan gisusig maayo ug gitun-an, unsa bagyo ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nagkaroon perting pagdagsang, nagadugang sa problema kalisdanan, ginausisag yung maayo gi-estudyohan, sa mga inventor na diskubrihan, tungod di ay sa pagpatuyang, ug sa atong sayop nga mga naandan, ug karon ato nang nasayran, aron matulid makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor alternatibo, uban ni Doktor Edilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor alternatibo, formulang sigurado, sa katauhan sa diskihatag sa tamaayo. Mga igsuon kung kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan, tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon, tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.